ug I hope no na nindot ang inyohang week katong nilabay na nakakuyog ta together sa pag-fast o pag-pray bilang usa ka simbahan. And nindot kayo atong na-learn no katagagabi nadunggan nato ang pulong sa Ginoo. Nindot kayo ang oportunidad na nakaampo ta sa daghan kayo na mga kailangan ampuan o karon na no murag paspas kayo tong 5 days nilabay nanapod ta karon sa nindot kayo na pagtipok nato na maminaw ta karon sa pulong sa Ginoo. Padayon ta sa libro sa Hebreo ikapitulo 12. Then ang ato mga bersikulo karon is gikan sa 12 bersikulo 12 taman sa bersikulo 17. And ako sang kititle no na alang sa kaayuhan para kanimo o sa ubang mga tao. Usa sa natay ko ano kanang ginasulti no lalo na kung lisod ang panahon no kanang grabe ang atong paningkamot is kaning muingon ta sa panahon na kay ganin nakalisod o dakoy grabe na pangangailangan muingon din ta bawal ang magka-sakit. No? And niabot na sa ako pangunahuna pa paghimo na ko ani na mensahe kay bitaw no. Muingon ta ana ngano man na bawal ang magkasakit karon. Bawal no, bawal ko magkasakit karon kay ngano man. Naaman ang benepisyo no na kung dili ko masakit, syempre ang ako ang panglawas, di ba? Akong health naa sa dili ko maabot sa peligro. Pero dili lang dahil para sa ako ang kagulingong benepisyo na no, ang atong ginaingon na bawal ang magkasakit, atong ginahuna dahil na apil ang atong mga mahal sa kinabuhi. No? Na bawal ta magkasakit karon kay ngano man na may gadepende sa ako Na may nagsalig sa ako na okay akong panglawas na makapasok ko sa trabaho karon, no? Makatabang ko kay kung magkasakit ko di man ko makatrabaho. O kung di ko makatrabaho, dili na ko sila matabangan. So, nindot kay siya na illustration no na usagid siya sa kuan ng atong panglawas na to no na para di ay sa ato ang kaugulingong kaayuhan oo pero dili lang day taman sa ato kung dili para po din sa ubang mga tao. So karon buntaga as maminaw ta sa pulong sa Ginoo ato ni siyang hunaw-naon no na kani siya na pulong tanan man no, pero labaw na kani karon na para ni sa ako ang kaayuhan, pero dili lang day para sa ako para sa day sa uban na akong mga mahal sa kinabuhi. Tanan na sa tao sa akong paligid na makakita sa akong kinabuhi para po din ni sa ilahang kaayuhan. So pasahon na to ang pulong sa Ginoo gikan sa bersikulo 12 taman sa 17. Busa ipataas ang nahuy-huy ninyong mga kamot. Ug lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Padayuna ninyo ang pagsubay sa tulid nga dalan. Aron dili masamot kaluya ang pagtuo sa inyong mga kauban. Kung dili, malig-on hinuon. Paningkamuti ninyo nga maayo ang inyong relasyon ngadto sa tanang mga tao ug paningkamuti usab ninyo nga matarong ang inyong kinabuhi kay kung dili matarong ang inyong kinabuhi dili kamo makakita sa Dios. Pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga mahimulag sa grasya sa Dios. Ug walay usa kaninyo nga maghimog kasamok ug mugdalahig sa kadaghanan. Pagbantay usab nga walay usa kaninyo nga
hilawas, gawas sa kaminyoon, o musunod kang iso nga nagbaliwala lang sa mga butang nga espirituhanon. Kay iyang katungod isip, kamugulangan, gibaylo niya sa usalang kaunan. Nasayran ninyo nga sa kaulihan, gusto niya ang maangkon ang panalangin alang sa kamugulangan apan wala siya hatagi. Kay dili na niya mabakwi ang iyahang gibuhat bisan gihilakan pa niya. Magampo ta. Ginoo, tabangi kami sa pagpaminaw. Lord, daghan man mi ginahuna-huna, padulong dinhi. Siguro, Lord, sa nilabay na simana o moabutay na simana, daghan po kaming hunaon-naon. Allow us, Lord, na amo sa kaning ipadaplin o among ihatag ang among tibuok paghuna-huna, among tibuok pagpaminaw o kasing-kasing, Lord, sa imong pulong bilang pagsimba kanimo. O ako among ampo, Lord, na imo kaning i-bless na panahon, niingon ka man sa imong pulong, na imuhang word, dili gyud siya mobalik sa imuha, Lord, na in vain, Lord, but mo accomplish gyud siya sa iyahang purpose para kanamo. So I pray, Lord, na karong adlaw, tabangan kami nimo, na kani imuhang pulong, amo kaning makaon sa among mga espiritu para sa among kaayuhan as well as sa mga uban namong mahal sa kinabuhi, Lord. In Jesus' name, Amen and Amen. Now, kani siya no na nindot kay siya na pulong sa Ginoo is kung nakahinumdum mo sa bersikulo 7, no? Niingon diha ang pulong sa Ginoo no na lahutay ta. No? Persevere, endure, no? Padayon lang gyud. Maski sa inyong giantos, sa inyong giagian, no? Maski unsa pa na siya. Ingon og i-connect nato, no? Importante kini sa kay last Sunday niingon ta, i-connect gyud nato ni siya sa tanan na gakahitabo sa ato, gumikan na siya sa ato ang nagmamahal na Amahan sa langit. So maski kaning mga pait, mga sakit nagakahitabo kanato, isipon lang nato ni na iha kaning disiplina. Mutuo ta sa iyaha na kani gumikan ni sa iyang paghigugma, ang pagdisiplina kanato nagpaila nga giisip ta sa Dios bilang iyahang mga anak. Nindot kay no na instead ay na mo reklamo, instead ay na mo makuanta, makalahutay ta kay makaingon ta, salamat Lord, naapagyapon ni siya, no? Salamat Lord kay kung anak ko nimo Lord, no? Imuha kaning kitugot na moagi ko ani, naaragyapon ka sa akong wag mo ko nimo gibiyaan. Kay mo man ang temptasyon, no? Ingon na ta, biyaan ta sa Lord. Wala ang Lord karon. Lord, wa man ka nagtingog. Naglayo man kay ka Lord, pero maski kana din ang mga panahon, isipon nato siya na disiplina na siya. Gikan sa atong Diyos at Amahan, nag-isip ka nato bilang iyahang mga anak. No? E niingon din siya, no, gumikan ni siya sa paghigugma sa Ginoo na that's why walay kastigo nga dili sakit. Oo, tinuod, sakit. Oo, dili gid siya makalipay sa kana na panahon. Pero ang imo na pong nakanindot na paglaom, no? Faith, no? Faith of the sure assurance, no, of the things hoped for. No, apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpantun, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Naagapon nitay assurance, no? Dili ko kabalo unsay mahitabo unya ugma. Di ko kasabot ngano, siguro dili siguro nako makuha ang clear na answer karon, pero makasigurado ko na makaani ako sa kaning kinabuhing matarong ug malinawon later on. So, mo din ano ang versikulo 11 ni adto din siya karon sa pagsulti niya, busa
ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. And ang picture gid ana is, di ba? Nag-ingon sa pila ka Domingo ni Labay gikan sa wali ni Pastor Joe, ang pagtuo mura sa nagdagan ta. No kaning lumba, marathon. So, ang picture nato sa marathon sometimes ingani lang puro mga hapit na sa finish line or mag-ana na sila, pahumanay na, o maragdaghan kayo nag-cheer, excited kayo. Pero kabalo ba ta na daghan po di kayo na nagdagan, ang mga itsura nila, mahuyhoy ilang kamot, maluya ilang tuhod, unsay itsura na, mga nagdagan, nagikapoy. Sa kalisod, sa kahago, na ay picture na nahuyhoy ang kamot, naluya ang tuhod, kakuyapanon na, muna ang itsura gyapon din sa kaning pagtuo, nakita tanan lugar diri sa Jikap, nagdagan ta, naaga po tayo kauban karon na kailangan ma-remind karong adlaw. Brad, sis, ipataas na atong nahuyhoy na kamot. Ato nang pakusgan ang atong naluya nga tuhod. Siguro na ay mag-alalay tabang din nato ng mga igsuon. No? Nindot kayo kung wala siya napasagdan, kung wala na siya naalalayan karon, hugno. No? Pero mo na ang nakanindot sa atong paglumba, ingon pa sa versikulo 1 ug 2 aning kapitulo 12, dili lang kita nagdagan ani, maayo kay nalumba, na ay nag-una na nato, naatay great cloud of witnesses, ug naatay mga kasabay karon. That's why we call diri sa GCAF, let's journey together. Let's run this race together. Tinabangay ta. Dili man ta mag-iya-iya or aho-aho dinhi. So, ang iyahaning tukoy dinhi is kaning nahuyhoy ang kamot, naluya ang mga tuhod, about din sa mga nangaluya na mga pagtuo sa katauhan sa Diyos. Kaning mga tao na nasa sulod sa simbahan. Again, remember na dili tanan nasa sulod sa simbahan, and I believe diri pod sa GCAP, na ang ilahang pagtuo sa Ginoo tinuoray. Naama na sa Biblia, kiklaro man ni Jesus, na ako lang hangyo sa inyo is ayaw na naging ikaw. Kay gihatag na tanan sa pulong sa Ginoo para makasigurado ka na iha kang anak. So, ang reality gid noon, pag-abot sa end of days, ang Ginoo naa pa siya ibulag sa simbahan. Mga good fish, mga bad fish, mga wheat ug mga tares. I pray na maminaw gyud ta while karong adlaw gitawag pa nato today sa iyahang pulong. And so, mo kana paminawa kani. Kung nangaluya man ka karon, or mapansin ka na maluya ka, dali na kay ka maluya sa imong pagtuo, nindot kay ni siya na pulong para kanato. Or, naa kay kaila, dili lang din para sa imuha na ma-strengthen ka para po din sa uban na nimong mga kaila. So, kung ako ni siyang bulagon, duha lang kabuk kaparte. Ang usa, sa versikulo 12 ug 13, atong tan-awon ang tulo ka faith responses sa disiplina na sa paghigugma sa Ginoo sa ato God's loving discipline. O later on, ang ikaduha na pagbulag ani from versikulo 14 to 17 bilang ehemplo lugar. Unsaon. So, number 1, sa unsa day ang dapat response time na ni. Gihatag naman ang pagwali sa mangwawali sa Hebrews, ingon siya karon response na ta sa pulong sa Ginoo. Ingon siya number 1, buntuga ang pagkawalay, paglaom. Sakit man ang disiplina, sakit man ni ang mga lisod, o dili ni siya makalipay. So, natural yun na sa tanan sa toa
na mosulod sa atong huna, mumbati sa atong kasing-kasing, na maingon ta, kapoy naman. Murag, wala naman ni pag-asa, Lord. Murag, Lord, lisod man kayo ni Lord, mangita na lang ko kang kagulingong diskarte. Kaniday, dili ka mo give in, anak. Dili ka mo surrender, anak, na imong pag-una-una or gibati, kundili, imo na siyang awayon sa pagtuo nimo sa Ginoo. Fight the good fight of faith. Kung ingon pa si Apostle Pablo, ayaw surrender sa hopelessness o discouragement. Buntuga. Unsa man imong ipagbuntog ani? Ang kamatuoran, ang paglaom na naa ka nato na iyang gihatag sa iyahang mga promesa. Ang iyahang pulong, ang atong gunitan. Kung si Jesus pa sa katong nagpasting siya for 40 days, gitintal siya sa Satanas, ang iyahang tubag, ang pulong sa Ginoo. Tintalo na po siya, tagaan siya mga nindot kay grabe pagid. Pulong sa Ginoo na po ang iyahang itubag. Mo na gyapon ang ato no, kung moabot sa atoa na matintal ta, na maluya. Ang atong kamot nana, kakuyaponon na ta. Ayaw surrender. Buntuga ang kaning atong pagkawalay paglaom na mabatian nato sa tanan natong kasing-kasing. So, ingon para sa versikulo 12, no? Ipataas. Ang iyang picture na iyang gihatag is, imbis na mo surrender ka, naluya naman, tinuod. Karon, ipataas nimo ang imong nahuy-huy ninyong mga kamot. Liguna ang inyong naluya nga tuhod. Dili na sa imong kagulingong kusog lang, dili lang na sa imong willpower lang, kundi gikan na siya sa faith, no? Ang atong pagtuo sa Ginoo. Ug ahaman mukaon ang ato ang pagtuo sa Ginoo, ahaman makaangkla sa pulong niya, sa kamatuoran niya, dili sa ato ang paghuna-huna or sa pag-isip. So muna ang number 1, no, yung ingon. Ug ikaduha na ingon din siya, okay, nakigbantog na ka, karon tan-awa ug maayo ang imong kinaiya ug pamatasan. So, ang initial is, di ba, para pa ni sa akong kagulingon. Ang ikaduha, para pagyapon ni sa ako, panahon sa mga pagsulay. Panahon sa temptasyon. Panahon na mabutang ka sa mga atong tinatawag no, matrigger ka. Tan-awa ang imuhang kagulingong kinaiya ug pamatasan. Kay kailangan na niyo siya. Ingon pa dinhi sa versikulo 13. Padayuna ninyo ang pagsubay sa tulid nga dalan. After nakigbatok na ka, imong gibalik og strengthen na imong kuano, ikapoy man ka, anak naman ka. Okay, sige, padayon ako. Padayon na karon og pagsubay sa tulid nga dalan. Sa uban pa na bersyon, ang iyahang ginaingon ana is bantay pag-ayo, ang uban version na is, i-make sure nimo na walay nakaharang sa imong dalan na makapandol. Okay? Sa uban version sa English, o uban version I think sa Bisaya, mas naklaro na nila na kaning pagpadayon ninyo og pagsubay sa tuliid nga dalan, dili lang na ikaw di, pero mismo ikaw clear ka sa imuhang path na walay mapandol, di ka mapandol, o dili po mapandol ang uban na gasunod kanimo. Naapo na siya sa kasultihan, Kapitulo 4, 23 to 27. Natanawon na to dapat din ang atong kinaiya o pamatasan na dili makapandol ang atong pagtuo. Di ba? I believe, no? Kita man gutanan, mahibaw-an nato unsa ang atong ginatuhuan sa panahon na masulayan ta. Sayo naman mo ingon, I believe. Sayo naman mo ingon, salig ko, Lord. Sa mga maayo na panahon.
Kanus amang ka makabalo. Kung ahag yun ka nagsalig. Dili sa good times. Dinhi. Sa mga lisod o pait na panahon. Saan man nimo pagkabalo kung sa color sa toothpaste sa imuhang gipalit kung dili nimo mas-squeeze, di ba? So meaning unsa ray naa sa sulod anang kanang tube sa toothpaste nimo mora nang ugawas. So tan-aw nato din no, kana sa mga panahon nindot kay na siya makita nato ang aktual natong mga kinaya. Tan-awa sa kasultihan, bantay pag-ayo. Unsa imong bantayan? Imong paghuna-huna. Kay kung unsa anaa sa imong huna-huna, unsay anaa sa imong kasing-kasing, mauusab na ang resulta sa imong kinabuhi. Grabe gid no na maski kaning wisest man no naka-learn siya sa hard lesson ning siya. Bitaw no, pagbantay kita guys, bantayan na to ha. Kani atong pag-una-huna di ay kay kung unsa rin na siya mo nang atong buhaton. Mo nang resulta. So unsa may ingon? Isentro ang imong paghuna-huna sa mga butang nga maayo. O kabalota sa Hebreo sa libro sa Hebreo, fix your eyes on Jesus. Di ba? Now, ingon din siya, balansiha, pag-ayo, ang tanan mong pagkahimuon, aron maayo ang mahimong resulta ni ini. Pag tinarong, likayi ang paghimo ug dautan. Tinuod bitaw no? Sa panahon na dinhita, kung dili ta magtinarong, dili nato likayan, dili nato tarongo or balansihon, dili nato bantayan ang atong pag-una-huna sa panahon na masulayan ta, magpakasala ta. Mo-surrender ta sa sala. Ingnon na to, Lord, iya mo akong gipasakitan. So, okay na Lord. Pwede na, makasala na ko Lord. No? Dili day na, no? Kaya nga naman, madili na siya sa itsura karon, nag-iingon karon sa pag-ingon, response sa Lord's discipline, tanawa og maayo ang imuhang dalan na straight na og wala dili makapandol. Ang ikatulo na yan niingon din siya is kinahanglan mahimo ka og maayong panig-ingnan sa uban. Nindot kini siya no? Katong first duha ka response para to sa imuhang kaayuhan. Pero kabalo dito no na ang atong pagkakristohanon, ang atong pagtuo sa Ginoo na sa God of love na higugma sa ato ingon siya, love God with all your heart and love others. So part gyud din ano sa pagmahal nato sa Ginoo na mag-love pud ta sa uban. Unsa man na? Klaruhon nato na siya today no kay I believe na pagyapon tay misunderstandings na dako kayo ani na unsa atong pagsabot sa loving others. So, apil din na sa paghigugma sa uban na kinahanglan mahimo ka og maayong panig-ingnan sa uban. Loving others day is also setting a good example for others. Ang Kristohanon na kinabuhi, usa ka butang nga labaw pa kaysa pagpabiling limpyo sa imong kagulingong kinabuhi. Sa atong kagulingon is kaniday paghigugma sa uban sa pag-set og exemplary na kinabuhi. Living by example. Living by example. Ang nato na siya makita no sa ingon pa sa 13 na kinahanglan aron dili masamot kaluya. So ang mo ni ang rason. Mo ni ang rason na ayaw nagpaluya. Oo, kapoy ka. Oo, lisod ang dalan. Kaning lumba lisod ni. Karon, sige na. Arsahan na imong kamot. Pakusgan na imong kurkurog na tiil.
Taro nga imong dalan na straight o way makapandol nga naman aron dili masamot kaluya ang pagtuo sa inyong mga kauban. Kung dili malig-on noon. Practical kaya kaning pagwawali. Ana siya, tagaan tabog may rason para di na mo magluya-luya. Nay uban nagtanaw sa inyo. Nay uban madamay sa inyo ha. Kabaw ka, tanaw lang ka og usa ka kanang NBA game or kaning basketball game na kaning taas na kay na professional na level. 12 man na sila kabuk na player. Pero naalang galay na usa sa ila ha, na magluya-luya sa korte. Manakod. Madamay ang tanan. Maayo nagali kayo ni sila na modula. Sa maayo siguro ang ilang gibati ana, pero kung naagali mag-action nagluya-luya, ay madamay sila tanan. Mahurot ang ilahang maluya pud sila. Apil po din na sa any family o dinhi po sa simbahan. So kung naaman tayo kasabihan sa panahon na magkalisod, na atong ginahuna, atong mga mahal sa kinabuhi, moingon tag bawal magkasakit. Dinisad siguro sa GCAF, moingon sad siguro sa atong mga kalag na to, kaguling kalag na to, bawal ang magluya-luya ni Lord. Bawal ang magluya-luya in the Lord, kay naay gadepende po di ay sa ako Naa po di ay ma-encourage or ma-discourage sa akong resulta sa pagbuhat or live out sa akong pagtuo sa Ginoo. Usag yun ang maka-encourage na ko. Naaman tay sister, di pa na ako siya nganlan. I hope one day maka-share sa siyang testimony. Katong natay mga sisters or several mga igsuon diri sa GCAF na sa panahon na naay grabe kayo na nahitabo silang kinabuhi. Makita nako sa ilang kinabuhi, ilang response ba is responses of faith. Kabo ka unsong nabati? Grabe ka encouraged. Encourage kay akong pagtuo. Makita nako giunsa nila og ang ilang makita nako ilang pagtuo ba na live nila out dili sa ayahay na time. Sayon naman kayo mag-post pag-ayahay blessed kay ko, nako ingani, nako ana, nakuha nako ni nahayahay ang kinabuhi, maka-rejoice man ta. Pero naapo gid grabe ka encouragement apil pod ni sa panahon na grabe ang yang giagian pero makita nimo yang pagtuo in the Lord. I believe kung lugar si Job di ba? Apil lugar kauban na to, member na to sa GCAF si Job sa Old Testament ba? Kato nangahurot na yung negosyo, nangawala na yung mga kamag-anak, yung mga anak. Pero ang yang response kay the Lord gives, the Lord takes, but blessed be the name of the Lord. I believe kita tagutanan, kahilak man siguro na sa na ma-amaze ta sa iyang pagtuo ba ug ma-encourage pud ta. Busa sa pagdagan na nato aning lumba ba. Ayo laguna-huna sa ato naapo di ay gadepende sa ato So kaning iyang giingon is live your life. So, ang uban pod, live your life in a way na ang uban tao makaingon, wow, grabe si Lord. Unsa yang gidubuhat? Ang imong kinabuhi naging ehemplo ng uban tao na nitan-aw sa imuha, moingon, wow, nag-glorify na noon nila si God. Kabalo pud na naay kinabuhi na tan-awon ka sa uban tao, dili mag-glorify si God kundi masaway si God. Mo nang Kristohanon? Dugay na sa simbahan? Mo na siya ang leader nato diri sa simbahan? Ingana din ang kinabuhi? Ingana din na siya ang iyang ugali kung matistingan? Ingana din na kung ma-squeeze siya, unsa may gawas? Dili glorify ni Lord kung dili using the Lord's name in vain.
Grabe na siya, no? Ingon pa ni Jesus, oo, matinuod na, no, na yung mga tao yun na makapandol sa ubang tao. Pero woe to them. Woe to them na makapandol sa akong mga karnero. Musagot ta, ana, no? Seryoso ang Ginoo, ani. So, seryosohon din nato niya itong response, no? Atong ugali, tanahon yun nato, no? Kay kinaseryoso man ni sa Ginoo. Dili man ni siya gamay lang nabutang na living by example di ay. I hope dili ta moingon, no? Gamay ra man kay na nabutang. Wala man na. Kung para lang sa imong kagulingon. Simbahan man ta. Naman tayo igsuon na galuya na. Masamutan ang ilahang luya. Mapandol sila kung dili ka mo live by example. So, ingon pa sa Mateo 5:13, no? Kamo, nga akong mga tinunan, sama mo sa asin. No? Dinhi sa kalibutan. Or, mingon siya, sama kamo og sa suga na naghatag og kahayag sa mga tao sa kalibutan. Di na siya na nihayag lang kakalit, no? Mura kag suga, no? Dili na siya, no, na parat ka kung matikman lugar ka sa mga tao. Dili ang imuhang kinabuhi na how you are living it out. And that, my dear friends, is living out your faith, living by example. Ningon ka mo na imong pagtuo. Sige, ipakita ko sa imuhang giunsa nimo og pagkinabuhi. Ingon pa ni Santiago. So tagaan ta mo karon sa ikaduhang bahin. So naa na dito ang kamaayuhan para kanato, three faith responses para sa atong kamaayuhan o para sa kamaayuhan sa uban na naagyapon din, no, na we need to be an example and encouragement sa uban. Kani karon gihatag sa magwawali, tulo ka ways na maging ehemplo. Number 1, ingon siya, palingkamuti ninyo nga maayo ang inyong relasyon ngadto sa tanang mga tao. Dili ni siya sayon, lalo na sa iyahang giwalihan. Nganuman, ang mga Kristohanon ani na tanahon, persecute sila sa ilahang mga kauban, fellow, kung mga kauban nila Israelita o mga kauban nila sa syudad, mga silingan nila. Dili maayo ang pagtrato sa ilaha. Ingon pa sa Biblia, no, what credit is it to you? Kung ang imong mahal sa kinabuhi, katong nagmahal sa imo balik. Natural, normal na siya. Ang gitawag ta mga Kristohanon na i-love nato even kaning mga difficult people. So kanus ka maging hayag, suga, kanus ka maging asin, dili sa paghigugma lang sa imuhang kamag-anak. Dili lang paghigugma sa imong mga barkada. Imong close. Kung dili, apil ni, paningkamuti ninyo, nga maayo inyong relasyon, maski sa katong tao na nakapasakit kanimo, nakapalagot kanimo, nakautang sa imuha, ugwa kabayad. Katong nakasala kanimo. Apil di ay na sila. Og danha din ka muhayag. Lisod, oo. Naay panahon na mangluya ta, mangkurog ang tuhod, Lord, lisod man ni Lord. Pero, para man ni sa akong kamayuhan, Lord, og para po ni Lord, sa uban, na ma-encourage sila, og maka-glorify sa imuha, sige, ako ning buhaton. So one way din, no, na mahimo kang maayong ehemplo is when you bless your enemies. You pray for them. Kung i-persecute ka,
ug bato tagaan nimo tinapay. So naapod na siya, no? Naingon pa gyud ni Pablo sa Roma 12:18. Kutob sa inyong mahimo. Likayin ninyo ang kasamok sa inyong pagpakiguban sa tanang mga tao. Kutob sa inyong mahimo. Meaning, na-exhaust na ba nimo tanan na kailangan nimo buhaton? Sa atong kasabihan na bawal ang magkasakit. Wishful thinking ra ba na or gatry gano na tarungon nimo at atimanon nimo imong lawas. Kutob sa imong mahimo. Gibuhat na ba nimo tanan para kuyog ka sa ubang pakiguban sa tanang mga tao? Very humbling word. Lalo na sa mga garbuso, mga tikalon, ingon pa ni Pastor Wilmer atong prayer meeting. Pero di ba, ang garbo, ang pagkatikal, dili man na siya Christian fruit. So nga nung danha man ko mo dapat or danha man ko mo maminaw. Atong we die to our pride. Atong i-deny ang unsay gusto buhaton sa atong pride. O buhaton nato kutob sa atong mahimo. No? Ang pursuing peace. Lisod siya. Kay kung kita lang by default, ganahan kita manimalos. Kinsa may nag-drive diri, no? Maski Kristohanon, maski pastor, kusog gid ta mo. Makita gid nato natong kasing-kasing, no? Ganahan ta manimalos kung ang ato ang karapatan na feel nato na natamakan. Wala ko natagaan sa respetar na dapat mahatag sa ako. Tanaw nato no sa panahon ingana bantayi imo ang kinaiya ug ugali. Ang imong paggunahuna ana na panahon. Ang gagawas ba garbo or pagtuo sa Dios? So kutob sa imong mahimo. Buhaton kanato ni. Nay nag-ingon na pastor no ana siya. Ang greatest stumbling block dinhi sa kalibutan mga Kristohanon. Stumbling block naman ang gospel. Pero tragedy gyapon day no kung dungagan pag ginato na sa atong kagulingong pagkinabuhi. Dungagan pag ginato ang stumbling block. I pray na kutob sa atong mahimo dili nato na siya ug likayan nato na siya ug we make every effort to do it. Unsay pasabot ana, dili lang ka maging kuno na kung naay makairita nimo, dili lang ka passive. Adto buhata, i-bless, ampui. No, be gracious. Kung nakakabalo na nasa i-bless nimo. Kung naamay nagbuhat na nakita nimo agrabyado ka, ayaw ko na mukuan ko sa imong karapatan. No? Wala ka kita ka-respetar. Then, so be it. Di ba? Pasaylo Ayaw, don't be so ready na you stand up for your rights. No? Give kung pwede. Kutob sa mahimo. Pero ako ikoso no kani atong pag-pursue sa peace, na say true peace ug naa po na say artificial peace. Dili tinuoray na kalinaw. Mura na siya og kalma lang diri sa surface pero sa ilalom grabe de ang gubot. No? Ingon pa sa Juan 14:27, ayaw kamo kaguol. O ayaw kamo kahadlok tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. So ang true peace na akong ginaingon din is kalinaw na ginahatag ni Jesus. O kaning kalinaw nagikan sa iyaha, dili kani siya sama sa kalinaw sa gihatag sa kalibutan.
So akong pasabot sa true peace na dinhi nato sa Jikap, ang atong gusto is true peace na ginahatag sa Dios, dili kaning kalinaw na ginahatag sa kalibutan. Bahin ana, ang pasabot natong ginakuan aning pursue peace is dili pasabot na mo-avoid ka sa tanan conflict. Dili pasabot na nakig-pursue ka og peace with all men na likayan nimo ang tanan konfrontasyon og tanan tensyon og tanan conflict. Ingon pa sa pulong sa Dios, no, ang tinuod, ang tanan na tao, ang tanan na mga Kristohanon nga gusto magkinabuhi nga Dios nun, isip sumusunod ni Kristo Jesus, makasinati gayud sa mga hayahay, peace sa kalibutan, no. Paglutos. Dili na siya murag conflict-free life, no? Kung Kristohanon ka o wala kay conflict sa imong kinabuhi, murag maka-question na ka karon sa imuhang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Kay murag peace with all men naman ka. Maski katong dili sumusunod sa pulong sa Dios. So, mahitabo gid na kung mo gusto ka og magkinabuhi na Dios nun, sundon nimo si Hesukristo na ay conflict sa imong kinabuhi. So kutob sa imong mahimo, buhata kaning pagpursue og peace. Pero sure na pug ka na kung tumanon nimo si Jesus, naa po kay conflict. True peace pa rin na gihatag ni Jesus sa imuha. Ikaduha, aduna jud mga tao na dili makig-ayos kanimo. So kaning buhata sa tanan nimong kaya, buhaton. Makig-reconcile, adtoi. Ayaw og kanong don't be passive, no? Buhata. Pero kabalo na pug ka na dili tanan. Kung imong i-extend ang hand, dili pud tanan mula mano balik nimo. Ug sa kana wala na kay mabuhat. Imo nang nabuhat tanan, kibuhat na maka nimo tanan. Buhata sa tanan before maingon ka, wala na gyud. Lucas 21:17, dumtan kamo sa tanan tungod kamo ang akong mga tinun-an. Gakahitabo ba na sa Jikap? Mahitabo ba na sa Jikap? Oo. Gakahitabo na ug mahitabo na. Na kung naay usa sa ato diri na igsuon, mubarog, ug sundon niya ang pulong sa Dios na ay madumot, na ay masuko dinhi. So I pray, no, na kaning ayaw og huna-huna, kay again, ginawali mo na, mapinturahan gyud ka na ikaw ang daotan na tao kung mabarog ka sa Ginoo. Ingnon ka na, ikaw man ang kakos sa gubot, wala na tay peace, ikaw ang nakapagubot dinhi. Kailangan mo distinguish sa igsuon sa kalinaw na gihatag sa Ginoo. Dili sa pasabot, walay gubot, walay conflict. Ang question is, gatuman ka ba sa iyaha or kaning artificial peace, no? Para sa peace na lang, saway gubot, saway samok, sige na lang. Ana ba ato ang pagpursue o kalinaw sa atong kinabuhi? Di mo ko gusto samok, sagdan lang nako siya. Sige, akong buhaton ng Ginoo. Ay, nag-react man. Ay, sorry. Di na lang, sagdan na lang tika. No? Now, unsa man na? Ang kalinaw di ay natong buhaton is we must pursue peace. Do everything, no? Taman sa tong mahimo except magpakasala sa Ginoo. Ayaw og pursue og peace na ikaw na mo compromise sa kabubuton sa Ginoo. In other words, tungod sa ilang sala, nagpakasala ka na noon. Apil.
So, ang kalinaw na atong buhaton ani na maging maayo ta na ehemplo. Can you imagine? Kabalo man ta na dili na siya maayo na ehemplo, no? Na nakig-peace na noon siya sa dapat dili na butang. Ang ubang tao mo question, diri sa mga, di ba, natin government official, questionan na to na. Nganong nakig-peace man ka ng orakot? Nganong nakig-peace man ka ng drug lord, gambling lord? Di man na pwede. Mingon din siya sa imo ha, ay para wa ko'y gubot diri sa syudad. Para maayo na hapsay na lang ba? Let's just love one another. Makaingon din ka, ay, gibayran siguro ka no, siguro under the table, na corruption na ni, dili na tama. Dili ka maayong ehemplo na servant sa mga tao. Kung ato kayo nang na makonek sa mga public servant, how much more sa servant of the Lord? How much more sa mga anak sa Diyos? So I hope, no, din sa GCAP, let's pursue peace. Taman sa itong mabuhat. Pero ang true peace atong abson. Dili na ito buhaton na kita mo compromise o magpakasala sa pag-pursue na ito aning peace. Nga naman, dili pwede bulagon kaning ihang giingon. Ingon siya, paningkamuti na mag-peace, pursue peace mo sa uban, ug importante kayo na napulong, no? Ug paningkamuti ninyo nga matarong ang inyong kinabuhi. Dili pwede bulagon ang peace ug holiness. Peace and holiness. Chikaf, dili pwede mingon kag pursue peace, bahala na si holiness. Pursue peace and holiness. Ug mas bugat pa gali, no? Pursue peace ug holiness, kay kung dili ninyo i-pursue si holiness, dili ninyo makita si Lord. Ako nang i-elaborate, no? Na kaning kung dili matarong ang inyong kinabuhi, dili kamo makakita sa Dios. Naay tao na napursue niya o nakuha niya ang peace. Siguro ang peace sa kalibutan. Pero maimpierno ra gyapon siya. So I hope dili nato bulagon kaning peace and holiness sa ato ang pag-respond sa pagtuo nato sa Ginoo. Unsay pasabot ani? Dili ni siya ang holiness na gihatag ni Kristo nimo. No. 'Di ba? The moment na nagtuo ka sa Ginoo, ingon ang Ginoo sa imuha, I now have peace with you. Okay? Dili na ta kontra. Anak ka na nako. Ang imong holiness, ako ang ihatag, ipasanina ka sa holiness ni Kristo, akong anak. So, naana kay holiness diri sa sulod o kalinaw sa Ginoo, karon ang iyang pasabot ani practical holiness. Kung practical holiness day, kung bigang mong pagtuo nimo, naagya pun day ginay na makipag mo resulta na siya na imong kinabuhi maging holy and holy. In other words, adunay mga tao nga muingon sila, gatuo sila sa Dios, pero dili sila gapamati sa pulong sa Ginoo. Mo kana ang dili ang kaning sa to, yang ingon, dili matarong ang inyong kinabuhi, di mo kakita sa Dios. Muingon sila, nagtuo sila, pero dili day tinuoray. Ingnan sila sa Ginoo Hesukristo. Dili kamo o kailan ninyo, palayo kamo kanako, kamo nga nagabuhat og daotan. Kamo nawala ga resulta og buhat kaning holiness pinagi sa iyang pagtuo. Ang second lugar ani is ang pagkinabuhi nila sumala pa sa ilang tawhanon nga kinaiya. That's why bantayan nato atong kinaiya, no? Are we living in the Spirit, led by the Spirit, or still, no? Sa atong katawhanon palang gihapon, karaang tao ra gihapon nato, are we living in the flesh? Roma 8, no? Kay kung magkinabuhi kamo sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay kamo. Para na sa atong kamayuhan, we should respond and listen to the Lord.
Ayaw siya small ang sala di ay sa atong kinabuhi. Kaning holiness is a serious thing sa ato ang holy, holy, holy Lord. Pagkatuluan na is walay tinuod nga anak sa Dios nga dili disiplinahon sa Dios Amahan aron maundang iyahang pagpakasala. Ngano maging more holy ka? Di makaundangan. Di ka maminaw og badlong aw bunalan. Di pa ka maminaw sa usa ka bunal, duha ka bunal. Di pa ka maminaw sa duha ka bunal, tulo until mabuak ta. Until, di ba? Nahibalo ta nga walay Kristohanon or walay tao na nahimog anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala kaniya. Iyahag yung maundang mabiyaan ang sala. So seryoso kay ni siya, no kani siya atong gibasa na lisod kini siya iwali. Na diri ang lirog lisod kayo hantod karon na pay so ato gyud siya na dili nato igaan ra kaayo og dili po nato masobra pod na ma-discourage sa tanan kundi unsa gyud gipasabot sa pulong sa Ginoo ang atong giapas dinhi. Kinahanglan nato sundon ang kalinaw sa tanang tao og pagkabalaan. Kanang buhag yun. Ingon pa sa Juan, ang muingon naghigugma siya sa Dios apan wala naghigugma sa iyang igsuon. Kanang tawhana bakakon. Dili tinuod na Kristohanon. Kanang muingon, ako ra concern ako sa kagulingon diri sa wakoy labot sa uban. Dili ko gusto aning maging maayo na ehemplo sa uban. Time sa kung bag-o na imong kasing-kasing, gatubo ka sa imuhang paglakaw sa relationship sa Ginoo, mag-grow po di imong love. So kung ngano man nagdugay na ka sa jikap, pero imong wala ra gyapon kay paki sa imong living by example dinhi, labaw na kung church leader ka grabe ka trahedya. Nadugay na ka dinhi. Mo na ang tinuod yun nasaway sa tao, dugay na unta ka dinhi. Nganong ingana pamangyapon ka. I hope dili na matinuod sa imuhang kinabuhi. Panahon pa, pwede ta maminaw karong adlaw, maghinulsol. Balik sa Ginoo. Apan kung may kaalaman kita, nga gikan sa Dios, una sa tanan, putli ang atong kinabuhi. Og unya, maabay-abihon kita. Actually, ang pulong sa Ginoo ingon siya, holiness first. Then, makik-abi-abi ka sa uban. Mga Pilipino, Pinoy, natural sa ato na makiabi-abi una, then holiness second. Pero dili man ta Pilipino lang. Anak man ta sa Dios. Apil man ta siyang kahangyarian. Usbon din nato ato ang ugali. I-rewire din nato ang paguna-huna. Be transformed by the renewing of your mind. Paspason na ko, Sige, so, kanina ang last. Tabangi o pagbantay ang kauban ninyo sa simbahan. Okay, importante kayo ni siya, again, dili lang para sa atong kagulingong kaayuhan, ang atong kagulingong personal salvation, kundi para sa kaayuhan sa uban. Mo na ang what it means to be a Christian. Tabangi o pagbantay ang kauban ninyo sa simbahan. I believe dinhi kung igrado ta, bagsak si Jikap. Bagsak ta dinhi. Ingon pa ni Spurgeon, ang good news lang, dili na ta kita, na ingon ra na sige, later na to si Spurgeon. Anyway, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga mahimulag sa grasya sa Dios. After gibantayan na imong kagulingong kasing-kasing, after nakusga or napadayon sa pagtuo,
karon responsibilidad nimo gihatag sa Ginoo, bantayi ang imuhang kauban diri sa simbahan. But dinhita no, sometimes unsa ang ato ang ginasulti diri sa simbahan, how much of that is gikan sa kalibutan? Kamo ba ka ang kalibutan mo ingon, ayaw ko i-judge. You have no right to judge me. Kamo ka ang kalibutan mo ingon, ang love is accepting one another, tolerating one another. Bahala on sa imong gituhuan, dawata na lang ko. Okay? Muna ang ginaingon sa kalibutan what love is, what truth is. Imuhang kamatuoran, akong kamatuoran, kita ta sa langit. Okay? Paminawa unsa atong ginaingon sa simbahan. How much of that is pareha sa kalibutan? Moingon ta diri sa simbahan, you have no right to judge me. Wala ka kabalo unsa akong giagian. It's between me and the Lord. In other words, pasagdi ko. Ayaw ko bantayi. Offensive man na imong ginaingon, na muingnan ko nimo na nakasala ko or wrong ko. How much of that is actually ang kalibutan na naa sa simbahan? Kabaw mo ang pulong sa Ginoo. Miingon siya, kung igsuon ta, magbinantayay ta. Kung maghigugma ta sa isa't isa, we should love one another, confront one another, tell each other, Brad, sis, wala lagi ka. Brad, sis, dugay-dugay na lagi ka, wala na mo na nakita. Brad, sis, nakitaan lagi na mo dito na lugar. Brad, sis, nganong ingana man imong ginabuhat sa imong mga anak. Brad, sis, magbinantayay di ay. Nga naman, kinabuhat man ganyan nato sa itong kagulingong pamilya. Lola, kinapasakna na nimo imong apo? Dili, di ba? Amahan, inahan, kinaingnan na nimo sa iba. Na kasi mong kinabuhi. Basin malain mo ka na ako. Di nanti ka ingnan. Di ka tudloan. Di ka koreksyonan. Ginaana ba na yun nato? Dili, di ba? Gugma man na. Ang pulong sa Ginoo, gaingon, pagbantay, kamo. Nga naman, ang sala na naa din sa atoa, grabe ka mangingilad. Posible no, na maski pastor, maski ako, maski dugay na kayo dinhi, mabuta mi sa atong sala. Di namin kabalo, nawala namin sa passing. How grabe ka, blessing no, kung naay mo duol sa mo na igsuon, maingon, pastor, Brad, sis, medyo di naman ito tama imong ginabuhat. Actually, di naman ito tama. How many na tao na kung sa sayo pa lang nabantayan, wala unta ni buto o grabe na sakit na sala sa ilang kinabuhi. Kung dinhi pa lang sa sayo na agapan, wala na unta ni grabe. How many sa story diri sa GCAF na wala nato na siya tuman sa Ginoo o na atong naagapan ang kaning mga buto sa bulkan na noon, kaning mga earthquake o kaning mga grabe na disaster na nahitabo. Nga naman, wa man ta nituo bilang simbahan sa kaning pulong sa Ginoo. Wa ta nagbantay. We did not love each other. Pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga mahimulag sa grasya sa Dios. Tinuod man na nay mga balat sibuyas gyud na tao. Oo, maski diri sa GCAF, sagdi. Ngano ba kung balat sibuyas, duuli gyapon, storyahe gyapon. Nga naman, si Jesus, kung ingon pa sa kapastor, katong leper na yang giayo, 9 out of 10, wa na mag-inibalik sa iya ha. Usa lang. Padayon ta. Kung malain, kay kailangan higugmaon siya sa tinuoray na paghigugma, then malain siya. Kawa ka mo man atong pagsangyaw sa mayong balita. Ma-offend man gyud ang tao. Ingnan man nimo imong gituhuan sa tibok timong kinabuhi, mali. Maghinulsol. Dili man nga na pagsulti no, pero ingana man ang mensahe. Pagbantay kamo sa inyong kauban. Episkopeo kana siya napulong kanang pagbantay kamo. Kanang episkopeo na pulong sa Griego,
Mo na ang pulong atong gikuha ang overseer, pastor. Dana ang pulong nagikan ang pastor or elder. Magbantay, magbinantay, or yung trabaho is magbantay sa uban. Kita di tanan, brad, sis, naadi apon tay episkopeo na buhaton na magbantay ta sa isa't isa. Nga, dili sila mahimulag sa grasya sa Ginoo ug walay usa kaninyo nga maghimog kasamok ug madalahig sa kadaghanan. Kana siya tawag ana siya no kaning maghisama sa mapait nga tanom kung uban pa na bersyon or root of bitterness. Dapat magbinantayay ta para walay usa sa atoa mahimo aning root of bitterness or mahimog mapait nga tanom. Unsa man ang mapait nga tanom? Ma-learn na nato sa Deuteronomy 29 na usa na siya ka lalaki na kuyog nato, usa na siya ka babae kauban sa panimalay or tibuok tribo nga mubiya sa Ginoo ug musimba og Dios. In other words, kung dili nimo bantayan isa't isa, mintras sayo pa, mintras maagapan pa, ang resulta na buto is dako na kayo ang garbo. Dako na kayo ang problema, nasala. Usa nato no learn gina diri no. Katong kauban nato diri sa GCAF. 2011. Natay nahibaw-an na naanay sugod na murag usa na to kakauban ganahan na siya usa ka minyo to siya no. Minyo ang atong kauban din na siya ganahan na young people dito sa medyo na pikas na simbahan. Under 18 years old. Nahiring na. Nahibawan na. Dinhi pa lang, nindot na ta ito na agapan, no? Wala na to na agapan. Kabaw ka, nagsakag-sumbong ang iyang mga kamag-anak. Unya, wala na to paminawa. Or dili enough ang atong nabuhat. Ang nahitabo, nagpadayon siya bilang leader diri sa simbahan. Wala na to natama og agapan. After a few years, nainigawas usa ka anak. Bunga sa ilahang sinful relationship. Nagsaka na pud og sumbong. Ang atong gibuhat bilang simbahan, wala. After sa usa ka anak, duha na ka anak. After sa duha ka anak, tulo na ka anak. 8 siguro ka tuig nilabay before nastorya nato ang lolo og lola. Nangayo tagpasaylo o gibuhat nato ang tama. Naghinulsulta bilang simbahan. Grabe ka trahedya, no? Basin kung ato itong naagapan sayo. Basin dili ingato. Nabuhat na ba nato tanan ang question? Mo man na ang mabalik sa ato Gibuhat na ba nato tanan? Kay kung wala pa, mutubag ta sa Dios. Wala man nato siya gituhuan. We just tried to keep the peace on our own term. So I pray, no, na seryoso ni sa na warning. Mintras sayo pa, bantayi, magbinantayay ta. Daghan kay ta brothers and sisters matabangan. Na dili maabot ing ana ilang kinabuhi. Kung nasakpan sila, dinto pa lang ato na silang na ingnan. And so, ingon pa ni A.W. Pink, daghan kay mga local churches, bagsak ani. Na dili nila buhaton ang paghigugma sa Diyos. Kung ang amahan sa langit moingon, the Father loves you, will discipline you. The church na nagsunod sa Diyos has to do it. Has to do it. Nga naman, mo man na ang gugma sa Diyos. And I pray, no, mo na ang closing statement, pariha na siya kang iso. Naay moabot sa ato
punto sa usa ka kinabuhi sa katao. Lalom na kay sa siyang sala. Lalom na kay sa siyang garbo na maski ingnan pa nimo siya, maghinulsol ka, Brad. Moingon siya, dili ko gusto na. I pray dili na mahitabo sa imong mahal sa kinabuhi, lalo na sa imuha. Take heed how you listen to God's word. Seryoso ka ni. Kung tinuoray ka na anak, dili na nimo mabuhat. Dili na nimo mabuhat. Ang grasya sa Diyos, magkuyog ka nimo.